Ari na ta, Brigada Kap. Ato sa ragon nga taga pagtagad ba kay ang DOJ or kini katong Department of Justice. Ismayado kayo mga kabrigada kay lagi ang Court of Appeals dito sa Temor-Leste mga higala. No? Grabe, 180 degrees gyud ang turn around, Brigada Kap. Limang kaduha na gud ni mi pabor unta ang ubos nga mga korte dito sa Temor-Leste nga i-extradite kining kanhi Third District Congressman dito sa Negros Oriental natua dito mitago sa Temor-Leste mga higala kani si Congressman Teves. No, napildi na ni kaduha, Brigada Kap. Karon giapilar dito sa Court of Appeal sa Temor-Leste. Ang iyaha karong kay mao na may desisyon sa duha ka ba sa kaduha nga higayon nga papaulion sa Dres Pilipinas. Okay. Aron atubangon ning iya mga multiple murder charges. Itong pagpatay atong Governor Digamo mga higala nakahinomdom mo nga grabe itong krimen diyan itabo sa Negros Oriental, no? Unya mao lagi ni ron kay mismo ang Court of Appeals, niingon man nga dili papaulion si inini ang Teves. Dili ipa-extradite kay doon nami kaugalingon diri nga inini abang gisunod pod nga mga balaod. Korte, napos lang korte dito. Atay binuon ni kalakihan na may pamaning nahitabong Teves ang ato diring kaugalingon nga atay no makaingon ta ba ang taga Temor-Leste nga di man na citizen dito sa Teves giprotektahan pa nila. Mura sad ang Malaysia bitaw kabantay kas Malaysia kang alis guwo nga di pod magpahilabot ang Malaysia sa request for extradition ni Alice Guo ba. Ito sa ni iskapon po dintong po ditago. Ultimo kay ni sa Temor-Leste kamay ra magkaining nasura ning Temor-Leste. Pag 2002 nahimo silang independent country gyud. Mao gani ba? Di makaingon ta ang Temor-Leste nga dili gani na citizen dito si Teves. Ni protektar may noon dito o di manong ganahan papaulion noon dire si kinini ang Teves sa nasod aron atubangon ning iyang kaso dire. Di ahinoy atog yung kanhi presidente. Kita pa inoy mitugyan dito sa ICC gyud. Murag bali ba dako kay bali no? Ingon nas kanta pagkadili masabot. Pagkadili yung masabot hinuon. No, ang ubang kanasura ni proteher sa ato ang mga Filipino citizen. Pero kita mismo nga Pilipinas wa ta mo proteher sa atong Filipino citizen. Kita pa'y mihato dito sa ICC. Order mo sa Interpol God order. Di ba murag sa likod. Murag kalain ba ning balita bitaw nga kita hinon nga supposedly kitang nasud nga Pilipinas mao imo proteher unta aning atong mga Pilipino kabisan pag unsay mga atubangon ana dito sa laing jurisdiction di ta mosugot kay ato man ang citizen. Kita pa may nitugyan. Anawar gud ni ka. Ako ambot lang og na timing na basad ning rulinga ni sa Temor-Leste. No, gi-timing ba ka ni no kay para ma-timing nga Brigada Kap. Go encounter gyud kayo ba? 360 degrees nga pagkasukwahi Pero ang question sabi nganong naabot man sa punto nga basura sa Temor-Leste ang hangyo sa Pilipinas? Mao lagi kay may argumento po din nila di ay. Nga dunay mga wa pa magpukuno kadawat ang DOJ ani karugon sa kumpias decision ani basta so far gidinay lang yung request for extradition no sa Court of Appeals. Moingon ra pagid ning uban bahigana. Ana ba? Okay, kini sa kong nasura god ang issues corruption ani grabe sab kayo. Mao lagi ni mao ni Roy dako bitaw nga tamparos na inuon kaayo nato diri sa Pilipinas. Ngang ubang kanasuran bisag dili ila mga citizen ni protektar pa noon ug tuwa didto mutago sa ilaha Brigada Kap kay kinis Teves although ang claim fabricated man pero siya kini ni ang gikasuhan aning multiple murder di ba ani karong nahitabong pagpatay atong Governor Digamo des Negros Oriental mga igalanga gisong yo didto sa ilahang residence Brigada Kap. Actually, kini po si Teves, gikonsider na ni nga usa sa mga kanang terorista. Correct. Ang problema lagi kay kining gusto na tong ipa-extradite, ipabalik na dire kay amo ng taralon dire. Dipinsahan na may nos Temor-Leste. Yatay na ginuni ro kalakihan nga. Wa man mo'y labot ana diha, wa naman ay kuan diha.
Kaya ang Interpol may nagpa-hold na ngadto kay tungod na sa request na to sa Interpol kay na nagpatambang lagi tas Interpol papangitag hain ni magtago-tago ni Arnie Teves suman lagi na siya ni layas diri tong nasod. Karon didto nakita sa Temor-Leste gi-hold karon ni request lagi nga dili magpa-extradite. Na-request nga ipa-extradite na dire kay di man ta basta-basta lagi kuha Brigada Cap. Pero ba na-approve ba ito? Diris ato lahi di Pilipinas din. Okay. Sayon ra kay kwaot. Hindi gusto naglingkod. No, kay malibog bitaw ka og dito tas laing nasod natay Pilipinong kwaon dito di drugay kay proseso. Dila na kundi ka tuig mga higalan tuwa dito sa Arnie Teves sa Timor-Leste. Di ba? Dugay kay proseso pero uga ang atong Pilipino mismo nga ining kwaon sa laing nasod matay, why? Pila ka oras yun. Di ka abdag ko sa kadlaw, Brigada Cap. Ado, mga 9 hours na. Napiko na stories. Kapoy na kayo ng tiyempa oras. Why? Murag siya ba to? 13 hours. Matingon siya, mga 9 hours na ko. Kapoy na siya ba? No? Wakabti lagi tunga sa adlaw, mga higala. Wakabti 12 ka oras. Gipada na tuglahos dito. Si Tatay Digong. Yakan ni Presidente pagin. Patay dakuan sagpa ani ambot sa Honest Department of Justice ro na pod kay braga sagpa bitaw kay sa tong soberanya Brigada Cap. Yun sa nila pag sila dito mga gagmayng nasod ilag yung gibarugan ng ilang soberanya nga imo panghilabot diri namo amo ni diri balaod. Kami bahala diri sa mong nasod ug nay magsudsud diri aw kami may mutaral nang are. Sikata ng Teves ka nga to no? Sikat ta Teves. Pasok-paso sa dito. Kaingon ta matay yati ni kalakiha niya. Ako dito din gisearch nga sura ko sa lingaw niya dito ron. Dako kayo nga kalahian sa atong nasod ron nga Pilipinas. No? Kay maghisgot taga soberanya ining atong kanaba nga kagahom unta nga mo govern ta diri sa atong kaugalingon nga waroy kaning pagpanghilabot sa ubang kanasuran Brigada Cap. No? Kay kita, kung dunay kwaon diri sayon la kay tunol dito. O kami pay mohatod ana raman. Di kay Interpol lagi, Interpol. Karon kulian ang agi nilag tinubag gahapon ako galibog ko mga kabrigada. Nay. Ato ako nig subayon. Kay unahon taning posisyon sa tong gobyerno mga higala. O kung sa posisyon nila kay natuki maginig maayo kagahapon. So arita mag-una sa doon na by jurisdiction ang ICC Pilipinas. Okay, gitubag manig maayo dito man tambong mga atong Department of Justice Secretary nga si Jesus Crispin Remulla. Dito ang atong DND Secretary mga kabrigada nga si Teodoro. Dito ang atong National Security Council Head nga si kini pong sekretary po ni kaniadto sa panahon ni Tatay Digong, no? Si Eduardo Anyo, Brigada Cap. Dito po ang atong DILG Secretary na si John Vic Remulla. Lakip na ang pinakasikat sa tanang mga pulis karong mga panahon na. Dito po ang Pas General Marvel. Marvel sir, mura sa dili PNP chief. Dito man po ang ato ang PNP chief nga si General dito lagi pero purma ba di sa mas PNP chief pastore. Tanawon. No, og ang pinakasikat yun, dito yun, kini pa pinaka most hated yun sa mga supporters. No, kini si General Nicholas Torre III, mga higala. Now, gahapon, naghantog hisgutan, pero ato laning kinini abang kinibitaw bang tagut-taguron Brigada Cap, tinagsaon tan eh. Ay tingba. Di lang tani tingbon, kay masud sa itong una-una, malibog, tas daghan kay ipasud na itong mga impormasyon. Ma-loading of information, tabasing mabuang. Malawgaw na nun. Mabuang na mo, di lisod, gayong magyabag na mo, magsige na mo, suroy-suroy, di magtabi-tabi, di dan, di. Hangad-hangad. Magsige na mo hangad-hangad. So di lang kay nato paalabanan po Brigada Cap. So ang ato lang, unahon nato ni dire ang ICC jurisdiction. No? Kung unsay posisyon gyud tinuoras gobyerno kay mauman ni ron magkaayo mga abogado na ron sa Facebook. Diba? So maingaw kag Article 59 og i-exam na nato karos tong programa Brigada Cap. Ma-memorize na ng Brigada Gerald Baring. Ma-memorize na ni Brigada Steve. Maingaw kadiag Section 17 sa Republic Act 9851 na memorize na nilang ngilngig na kay nang ato ang mga kaigsuunan tungod kay mga nahimo ng abogado. Pwede gabi ha. So, karon arita ato ning isgutan
No, sugdon ta sinugdanan gikan sa opening statement ni Senador Amy Marcos. No, sa agenda niya nganong kini ni ang ipahigayon siyang Senate hearing. Ay, ang uban mo ingon, nasag ka ha. Standing na sad ka. Pangkuha na sad ka. Aron makumbinser gyud mi. Ana ba? Sam gyud tinuod na gini. Ana ba? Nasag ka, Senador Marcos ha. Sesyon na sad ka. Sesyon na sa nimo para lang gyud mo tuo mi. Pero migam gyud na sila si VP Sara gyud og si Senator Amy Marcos pod. Pero mao lagi pod gipangutan nato si VP Sara sa usa ka interview kagahapon sa press briefing kung iya na bang i-endorse si Senador Amy Marcos kay napo ra magining ilang gi-endorso PDP laban kadakap no apil aning Dr. Richard Mata mao ra maginay ilang gikuan buwang magina sila sa line up mabito giingon ni PBBM nga ang uban wa gyud makumpleto pero kami gikas local paingos nasyonal kompleto ang alyansa ng bagong Pilipinas. Now, sugdon ta ni sinugdanan inigbalik mga kabrigada at least unahon na tong hisgot ag ining jurisdiction sa ICC diris atong nasod mga higala. Nabi atong nga pagtagad kay although si VP Sara no namahayag man to kagahapon lagi nga mahog na ginig uwahin na ning tanan useless na gyud ni pero mapasalamaton hinoon si VP Sara tungod anirong nahitabo nga Senate hearing kay nabawaan namang ginuos mga katawan ug unsa gid ni planado ba ni unsa bagay ato aron na ni sanong na batas ICC do na namagi jurisdiction rong ICC. Now kagahapon di anay tuki gyud una gyung gituki mga kabrigada ang jurisdiction sa ICC nga res Pilipinas humanta mi withdraw ni adtong March 19 effective 1 year gikan sa atong written notification mga higala March 19, 2018 na imong effective 1 year after March 19, 2019. Yes, So upon withdrawal wala naging jurisdiction ang ICC Brigada Cap. Diri sa nasod nga Pilipinas and in fact mao punay posisyon sa ato ganing Solicitor General nga si Minardo Guevara. No, although maninoy plano sita kanang PBBM nga agtangon ang suljen. Ilisan. Pero mao lagi kagahapon dito gyud una ging gituki ang jurisdiction sa ICC. But sa dili pa atong paminawon ang opening statement ni Senador Amy Marcos kay iyang gipakita dire ang pagdakop kan Tatay Digong ang possible nga mga violation sa iyang katungod during that time sa pag-aresto niya Brigada Cap. Ang kaswift or kadali sa iyang pagdakop gikan sa pagdakop hangtod na sa paghatod ngadto sa ICC. So iyang gipakita dire mga kabrigada kaya ilarag yung tumong atong hiringa kung balido ba ang pag-aresto kan Tatay Digong mga higala. Now, atong paminawon aga opening statement ni Senator Amy Marcos mga higala. Pursuant to Section 2 of the Rules of Procedure governing inquiries in aid of legislation, granting the Senate Committee the power to initiate inquiries if the matter is within its competence, the Committee on Foreign Relations hereby called this inquiry in aid of legislation to discuss the following. 1. The clarification of the involvement and the roles of the International Criminal Court, the International Criminal Police Organization, and the various government agencies in the arrest of former President Rodrigo Roa Duterte. Number 2, confirmation that measures were taken to ensure that the rights of former President Duterte under domestic laws and relevant treaties were properly protected throughout the process. And Number 3, that such other matters that may aid the committee in crafting necessary legislation on the coordination between Philippine authorities and international tribunals and law enforcement organizations.